Say sikreto sa relasyon nga mulong last ba? Di mo kay bawa anak. Bago pa man mi. Bago pa mo. Pero sa imo ba? Sa imo nabuhat karon? Sa man gyud mga sikreto. Kuanda gud. Ang pagpamakak. Iyo ka magsaba. Nga Ha? nga unsa? Di ba mamakak di ka ba? Baka ka nimo imong asawa or uyab ana? Mo na sikreto nga maglong last mo? Okay. Dili joke ra tay buhat. Joke ra tay joke. Trust and confidence. Dapat salig yung kasi mo partner no kay kanang pareha na uso karon daghan kay mga controversial, mga mag-trending sa social media. Mag-ulang katong controversial kay nga DJ. Nya gikulata siya sa iyang partner to brigada na it's because tungod sa selos. Nya tungod mo na magselos ka, it means wala kay trust, wala kay kanang trust and confidence sa imong partner. So, of course, unsaon mo paglambuan na sa inyong relasyon, huwag kay salig sa imong partner. Pero ay lang good na kung akay mo nang pinaka sacred nga butang sa kalibutan ug once nga magguba na lisod na kinaibalik. Okay. Thank you. Unsay sikreto nga magligo ng relasyon? Drive Max. Pagmamahal. Loyalty, honesty, transparency. True love ba? True love. Mo na sikreto mulong last. Yes. Si Bombe. Kung ana, let him or her free. Kung pili na kung wala na love sa usa-usa, di ba? Transparency, kinanglan wala itago. Oh, nya dayon. Loyalty, as in, kung siya imong partner, be committed forever. Ang usa? Commitment na, commitment. Oh, yang usa? Honesty. Oh, honest. Honesty, loyalty, transparency, true love. So- May commitment. May commitment. Yes. So sa to? Loyalty, honesty, true love, and commitment. Ito ka rin, sir. Unsay sikreto magdugay ang relasyon ba? Sabto ni mga babae. Be true to yourself. Do not lie. Ha? Do not lie. Di yun mamakak. Ang babae pero ang laki pwede ra mamakak. Dili pwede. Kay once na ang bakak, di na lang sugod ang tanang mala sa kinabuhi. Di na magsugod ang krimen. Usara ka, simple nga bakak, magsunod-sunod na mo na nga. Di na lang jud sugudan. White lies ko do. Makatabang ng white lies. lies, dark lies, or all lies. Do not entertain all lies. What you don't know won't hurt you. Mo na nga, mabaligon gyapon. Inasig sukit-sukit kung unsay mga nakadadunggan or something inana. Ay mga chismis. Oo, kay kung makadungog na kag mahinana, sige na sa gag pang spy-spy. Ni bisag wa nagbuhat, ang imong hunahuna nagbuhat na ginana mo na, magkakabot na dayo. Mag-focus mo sa iyong usag-usa. Say sekreto ka sa relasyon para nga mag-long last. Ha? Sa may imong advice sa couple para ang relasyon mag-long last. Dapat asong pasensya. Okay, good. Usa na sa akong gibutang dito sa akong article na pasensya. Usa pa? O para nimo, Kung kaning nakay uyab, unsa man gyud dapat buhaton sa laki be, sa imuha be. wa, binutan lang siya. Dapat masinabtanon siya kay lagan masib- ko. Kung ako pangutan nun ka na bang grabe ko malipay. So kung ano ko nalipay, di syempre goodbye. So dili ako ang saktong nga tawo nga pangutan na. Dapat malipayon ka. O dapat happy ko. Kaya unsa pa may bilis sa relasyon kung di na mo happy, di ba? Like, Okay. Dapat na po naas yung kalipay. Dapat Oo. lipayon ang babae. hmm, Dili sa lawas ng kalipay kundi sa tanang butang talan. sa mga decision, ana. Okay. Ngay buhaton sa laki nga maglong last ang ilang relasyon. Ang last honest sa usag-usa, magkinabangay. Unsa? Ako pangutan na ba sa sikreto nga malong last ang relasyon? hapon day kayo, nag-video, kanday ka diha, bati ka nagnaw? Di ba ninaw nga itong basihan kay o naong pay basihan nakauyab na ko ka so gwapa na ka sa pananaw sa imong uyab. So unsay sikreto sa relasyon ba para malong last? Wala, o pa ba? Communication, Communication. o drive max. Joke lang. So tagpila man ka drive mo.
Guys, si Dan na. Joke na si Roy. Nagyan at mga trademark diri ba? Di ba sa kwan ba? Sa emo is bago pa man ka nga nagka-relasyon, no? So di pa kayo ka Patience good, sir. Mao gid na. Patience. Patience. Oh. Nya kay kuan man good lahi-lahi magugbatasan ng tao. Mm. Nya kung umupo kag pasensya niya inana ba? Mm. Ano siya, patience niya, understanding sa kuan sa imong partner. For example, lahi-lahi mong time, inana ba, Time. lahi-lahi mong batasan, inana. Ang sa pagid. Kato communication kung na kay makalainan ni may istorya inana. Mo na siya so far akong nakuan. Pati ani mong lipstick, ay di man ka mugwapa na pag-istorya. Hinayon sa siguro nimo magdepende sad sa inyohang kanang vibe ninyo as a partner basin dahil imong partner sensitive. Hinayon sad nimo pagstorya pero nabiya ko'y partner nga kanang kung imong storyaan sa kuan kay okay ra niya. Nana ba magdepende sa kanang dagan sa inyong relationship ang imong atake sa Ay kanang babae nga magpa-special attention gyud nga. Ang laki muda sa bag or kuguso, di mo ko ganahan. Di ko ganahan nana kay namo ko'y kamot. Di ka ganahan. Di ko ganahan, nana. Kayo ganun mo Oh. concern kayo, sobra ka Oh, concerned. kanang dadon imong bag. Namo ko'y kamot mo ko galingon. Nya kanang ko ano nang holding hands maglakaw. Okay Depende ra ka in public kana. in public. Mauwa man ko pero kung ganahan akong partner, okay ra. Nana. Pero ako dili gid mostly gyud nga showing in Oh, public. like ka na mag-kiss sa dun mo. mga love kuan ipakita sa in public pero di gyud sobra sad no. Oh. And then kanang kiss ana in public. Kiss in public, Oo. di sad siguro. Murag tabu siya sa ato ang culture diri. Kung ato sa Amerika, okay ra. Pero kung diri sa tuwa sa Pilipinas, murag kung mag-kiss mo dira daplin sa daan kay tanawon yun mas mga tao. Kung di gani, videohan pa. Wala may kiss nga kanang aping lang ana. Apping, okay ra yun na apping. Pero kanang lips. Smack kiss. Mama na Smack kiss. Oo, kasuway ko na. Lang. Slight lang. Kuan, moderation lang ba? Moderate lang Moderate din. yun. Kaya mo, grabe pa. Label lang, idiom. So, pay ko, lahi-lahi mo na ko, kanang sekreto sa matag relasyon. Pero sa imo mo na to, pasensya, okay, hindi sa nga aspect. Importante kayo. Understanding yun na, sir. Inana ba? Dapat, ikaw saan mo sabot sa ka? Oo. Dapat yun, masabot yun ka. Sa imo katong communication, katong unsay imong masulti. Lain mo na. Nana, communication dyan. So, nindot, no? Kaya, sa may mong ibasihan sa tayong communication? Sa imo nang gusto or nakita nga mo sa gibuhat nila? Kuan. Sa kanila yung mga stories, inana niya. Karon sad sa, di ba, bag-o man ko ron. So, lahi mig batasan. Bag umihis akong uyab ron ba? Lahi mig batasan. So, kanang na instances nga, dili ko ganahan sa iyang gibuhat. Nya din ako istorya. Nya, the more na ko dito istorya ang kato, magpatong-patong gani. Nana. Nya. Mapatong-patong na kay kung imo na istorya kay mudak na gani ang imuhang kanang kalagot niya inana imong kalain. Okay. Imbis gamay ra imong kahiubos imong kalagot niya kay nidaghan na noon kay tungod wala nimo gistorya ang katong gamay nga kahiubos nimo ba. Nana. Siya mura na siya problema kung di na may istorya mo problema magpatong-patong yun na. Dayon ma-broken na dayon ka. Sabton jud yung mga babay mo gyud pinakauna. And then ang mga babay sunod mosabot sad sa ilang pares para madugay ang relasyon. Sa may gibasihan nimo na kanang nakauyab ka before, imong uyab karon, imong mama Dili, papa. Nakatan-aw ako sa mga kuan sa mga tawo nga kasagaran sa ilang kasagaran sa panagbuwag kay misunderstanding. Ya others pud kay kanang sa financial pud. Kanang sample kanang wala na gani mapalit og bugas nga na gani nga giinom-inom na lang so dapat ang mga lalaki kay mo gahin jud sila para sa ilang pamilya moy unahon nila ilang pamilya ilang asawa ilang anak magdugay ang relasyon. Kuan. Girl is always right. daghan na kaya ng Kalison. Muro kag matit di ay nga permi sayo sakto mo ba?
Basta permin sa sakto babae, mudugay dyan na imong relasyon lan. Ito ng lalaki, no? Kung may magiging sabot yun, no? sakripisyo ng lalaki sa batasas babae. Mga na. Umogid na, mo dyan na. Yan, sa may buhaton sa lalaki. Kuan lang. Back to rule number 1. Girl is always right. Mao dyan na igbuhaton na kanunay. Si Mat Ito ng lalaki, no? Kung may magiging sabot yun, no? sakripisyo ng lalaki sa batasas babae. Mga na. umogid na, mo dyan na. Yan, sa may buhaton sa lalaki. Back to rule number 1. Girl is always right. Mao dyan na igbuhaton na kanunay. Daghan na kaya ng Kalison. Muna kag matit di ay nga permi sayo sakto babae. Unsa pa? Basta permin sa sakto babae, mudugay dyan na imong relasyon lan.